Ang dili matugkad nga gugma sa Dios kanato nga mga malapason. Dili matugkad nga gugma sa Dios kanato nga mga malapason. Ezekiel chapter 47. Ezekiel chapter 47 verses 1 to 5. Ezekiel chapter 47 versikulo 1 hangtod sa 5. Ang dili matugkad nga gugma sa Dios kanato nga mga malapason. Manindog ta? Ezekiel chapter 47 verse 1. Unya gidala ako sa Dios pagbalik ngadto sa pultahan sa templo. Dito nakita ko nga may tubod. May nagtubod nga tubig ubos sa tugkaran sa templo. Dapit sa sidlakan kay ang templo nagatubang man sa sidlakan ug ang tubig nagdagayday paingon sa ubos gikan sa tugkaran sa templo sa habagatan sa halaran. Unya gidala ako niya sa gawas agi sa ganghaan nga dapit or agi sa ganghaan dapit sa amihanan ug iya akong gidala libot sa ganghaan dito sa gawas nga nagatubang sa sidlakan. Ang tubig nagagikan sa habagatan. Unya mipaingon siya sa sidlakan, dala ang usa ka pisi ug unya nagsukod siyag balig 500 ka metros ug unya gidala ako niya latas sa tubig nga may giladmon nga tagakiting. Unya nagtukod siyag laing 500 ka metros o gidala na usab ako niya latas sa tubig o tagatuhod na ang giladmon niini. Unya nagsukod siyag laing 500 ka metros o gidala na usab ako niya latas sa tubig o tagahawak na ang giladmon niini. Unya nagsukod pagayod siyag laing 500 ka metros og ang tubig nahimo ng usa ka suba nga dili kun na mahimong latason gawas kon mulangoy ako. Magampo ta. Makagagahom namo nga amahan, salamat kayo Lord nga niining kagabhion. Halapad, halawom ang kagawasan nga imong gihatag kanamo. Diha sa imong presensya og sa imong gugma nga kami o Dios magakahiusa gihapon sa pagsimba, pagpasidungog ug pagpasalamat kanimo. Salamat amahan nga ang imong mga pulong magakanunay sa pagtrabaho sa among mga kinabuhi, sa pagtudlo niini sa pag-usab, sa pagpauswag, sa paghimong mabungahon ug sa pagtangtang sa tanang mga butang nga wala nimo kahimot-i sa among kinabuhi. Salamat Lord, imong balang espiritu nagapanglihok sa among taliwala. Magapasaylo ka namo sa among mga kahugawan o maghingpit ka namo ingon nga imong mga anak. Amahan, mahimaya ang imong ngalan nga dinhi niining dapita. Imong tabunan ni sa langit nun imong gahom. Walay gahom sa kangit-ngit nga makahimo sa pagdisturbo sa pagsamok Ginoo. And I pray Father God nga ang tanang maabot niining mensahia Ginoo maabot sa imong mga pagtandog. Salamat Lord nga walay magpabilin moras gihapon kundi kaming tanan magalambog, mag-uswag. Amo kang ulian sa pagsimba, sa pagpasidungog, sa pagpasalamat. Walay amo amahan sa ngalan lamang ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Magapanglingkod tang tanan. Sa makausap pa, maayong gabi praise God sa mga nasa Mindanao, Cebu, naasa Luzon, maayong gabi o sa gawas sa nasod. May buntag ni tingali nila dito, no? May buntag. So, si Ezekiel, ang iyang pangalan is, ang meaning sa iyang ngalan is the strength of Yahweh. To strengthen mo, dasig mo ligon. The strength of Yahweh. Kusog nga nagagikan sa Dios. Munay meaning sa pangalan nga Ezekiel. He is a man of vision. He is a visionary.
Visionary siya. Makakita siya sa mga pananawon. Ang Dios magapakita kaniya og mga butang nga dunay nagdalag paglaom ngadto sa mga Israelita. Gipadala si Ezekiel ingon nga tigdasig, tigligon sa mga katauhan sa Dios, mga Israelitang intawon makaluluoy. Dasigunon kayo nawad-an og paglaom. Si Ezekiel may gipada. Unya usa sa mga gipakita sa Ginoo nga maghatag og kalig-on sa mga Israelite og nato usab mga igsuon sa atong kapanahonan karon, kining gihisgutan dinhi nga suba, tubig or sapa nga nagdagayday gikan gayod sa templo. Dunay giingon diha nga sukdanan kanang pisi nga ilang gigamit sa pagsukod. Sa unang sukod, gisukod ang maong tubig 500 ka metros. Unya, sa diha nga nakasukod na sila og 500 ka metros, ilang gi suwayan og tunob, ningon si Ezekiel nga ang tubig tagakiting. Kasabot ag tagakiting. Kani bang si tawag ani dire? Tikod. Kaning tikod kani. No? So diha pakutob ang tubig. And then nihunong na pod sila, nagsukod na pod og lain pang 500 ka metros og ang tubig ilang gitunob na pod padayon sa unahan niabot nas tuhod. Nidugang pagayod sukod og 500 ka metros sa gihapon, unya ila gihapon gi duol, ila gihapon gituman, ila gihapon nga agian ang ilang gisukdan og niabot na gyud sila nga ang tubig tagahawak na. Unya ni sukod pagyuglaing 500 ka metros og didto di na matugkad ni Ezekiel ang giladmon sa tubig. Now, sa akong pagpamalandong, sabi ko, Lord, grabe yung kayo ni because nakahinumdum ko nga na-share na ko ni. Mas siguro dugay na kaayo. And si Lord gusto niyang i-refresh ang kada usa nato kay kung maghikot ta sa atong gugma sa Ginoo sa Revelation ingon itong bugnaw-bugnaw. Mabaw. Walay gibugaton. Dili ingon anak kahalapad. Limitado. Pero ang gugma sa Dios mga igsuon sa matag adlaw sa tong kinabuhi nag-uswag. Ang pagpanglihok sa Diyos, kung ikaw nagakaluyas pagpangalagad sa Diyos, ang pagpanglihok sa Ginoo para sa imong kinabuhi, aron ka mouswag, nagdubli, ug midubli pagyod sa matag adlaw nga nag-abot sa imong kinabuhi. Daw sama nga ang maong tubig sa templo, mabati pa lang nimo diha pa sa sinugdanan nimo sa pagpangalagad nga naa pa sa imong lapalapa dapit, sa imong tikod dapit. Sa pagpadayon nimo dito sa unahan, nagkalawom ang gugma sa Dios, nagkalawom ang imong kasinatian sa Ginoo, nagkalawom ang iyang presensya, nagkalawom ang imong panabot, nagkalawom ang gamot sa imong pagtuo, abot na sa imong tikod. And ingon diyan nagpadayon pagsukod og laing 500, niabot na gyud sa hawak. Asam ni imong hawak, pastor? Unya ningon dito pagsulti nga nagkalawom og last na gyud nilang sukod ingos Ezekiel sa verse 5, gilangoy na gyud niya. Nabasa na to? O kana lang verse 5. Ningon sang verse 5. Unya misukod pagayod siya laing 500 ka metros ug ang tubig nahimo ng usa ka suba. Dili ko na mahimong latason, gawas kun mo langoy ako. Manang gi-encourage na to mga igsuon, dili ta magsigira o kanang moingon na ta, okay na ko. Total, Christian naman ko, gidawat naman ako si Lord. Sakto na nako ng kasinatian, kutob sa kong tikod. Di rin na lang ko, di na ko pwedeng motubo, anira ko dapit. Na si Lord ganahan pa nga, mas mo experience pa ka. Na sa atong kinabuhi mga igsuon, si Lord,
Doon na siya ipabuhat nimo sa unahan, pero dunay mga babag. Daghan kay tag mahimong excuse. Si Lord gusto pa nga mo move forward pagyug ka, pero di na ko, Lord. Munang usahay ang pagpamuhat sa Ginoo sa imong kinabuhi na limitahan. Dili si Lord mo'y naglimit, kita mo'y naglimit mga igsoon. Amen? Kung maghiskot tag kabahin sa atong mga pangandoy, especially sa atong mga anak, ayaw kakatugot nga kutob lang sa tikod. Dapat gyud ani mo makabot gyud nato mo daog ug mulangoy gyud tas atong mga kadaugan sa umaabot mga igsoon. Now, ang grasya ni Lord lapad lawom. Ang iyang gugma lapad ug lawom. Dili ka makaingon nga grabe kayo nga akong sala, dili na wala na grasya, wala na kapasayloan, wala na gugma nga kaya pa nga makalapaw niini. Natay awit mga igsoon nga ang gugma mo lapad pa sa kadagatan. Lapad pa, lawom pa sa kadagatan, kusog pas kahanginan og lapad, taas pas kalangitan. Di ba? Naingon ana. Pero dili pwedeng kutob lang na sa awit, diha sa mga pulong. Dapat yun masinati nato na, sama kang Ezekiel. Wala man ni si Ezekiel, nagtanaw sa maong anghel nga nagagiya kaniya nga nagsukod. But kung asa dapit, gisukod sa maong nagagiya sa iya nga mo nang gilayon, mao punay iyang gilatas og padong. Unya mo nang ningon siyang tagakiting ang tubig. Unya nisukod na puglain, si Ezekiel pod ni sunod hangtod nga nilangoy na lang si Ezekiel. Mao ni ang atong pagpangalagad sa Dios. Kaya ang problema ra bagyod, nakasulat gani na sa Revelation nga ang gugma na bugnaw-bugnaw, init-init, isuka na lang. Kaya kasagarang problema, init kayo sa pagsugod, pag-abot sa unahan, murag, ang atong gugma, murag dagat sa baybayong mihunas. Imbis nga magkalawom, ang kasinatian magkalawom, ang atong pag-ila sa Dios magkalawom, naghunas, naghinahinay og hunas. Diha nato makitaan mga igsoon sa Ezekiel 47 ang trabaho sa balaang espiritu because tubig man ni sa templo. Ang tubig sa templo mga igsoon nga gisgutan mao man ni ang balaang espiritu. Nga dili gyud pwede mga igsoon nga ang balaang espiritu nakapamuhat diha lang kutob. Lami gyud kaayo nga naglangoy nagyud ka sa balaang espiritu sa iyang pagpamuhat. Sa atong gihisgutan nga gugmas Ginoo nindot gyud kayo nga masinati gyud nato unsa ning iyang giingon lawom lapad nga gugma sa Ginoo. Amen ba? Karon arion nato mga igsuon ang Book of Daniel. Sa Daniel mga igsuon gipakita usab diha ang kapakyasan sa tawo. Daniel chapter 5 verses 22 to 31. Daniel chapter 5 verses 22 to 31. Now, mauna ni ang hubad sa pananawon nga nakit-an ni Belteshazzar. Unsa man to? Sa diyang ang Babylonia misulong dito sa Juda, sa Israel, gidala nila ang mga kagamitan sa templo sa Dios ngadto sa Babylonia. Sa kapadahunan ni Nabucodonosor, iya ning hipos, gitaguan. Sa wala na si Nabucodonosor og ang hari mauna si Belshazzar, ang mga gamit sa templo gigamit ni Belshazzar. Sakto? Gigamit ni Belshazzar sa iyang kumbira. Gihimo niyang tagayan sa bino ang mga kupa sa templo sa Ginoo dito sa Jerusalem nga nadala sa Babylonia. Unya gipaimnan niya, gibutangan niya bino, niya gigamit niya, gipaimnan niya sa iyang mga babaye. So ang nahitabo, while nagkalingaw sila, dunay kamot nga nagsuwat dito sa pader. Ang nakabutang dito, many. Nya sa ubos, tikel. O nya, diri sa ubos, parsin. Many, tikel, parsin. Nya, natinga ato si Belshazzar, unsa maning nga kamot ramaning gahayag, gasiga nga kamot.
nga gabadlis gasuwat aning bungbong sa pader. Tingali ang panglantaw ato ni Belshazzar, murag power niya. First time pa niyang nakakita king ato. Mo'y hinungdan sa hilabihan niyang kahadlok, taranta siya. Busa gipatawag niya ang tanan nga mga maalamon, ang tanan nga mga may anting-anting, o gusto niyang ipahubad unsa tong gisulat sa pader. Pero wala gyud naka himo sa paghubad niya ana. Gipatawag niya si Daniel. Yang ginas Daniel, ikaw doon naman ka kay gahom. Doon naman ka kay kahibalo. Nga nahuptan aron sa pag-ila, sa pagtagna, bisan sa paghubad sa mga damgo. Na karon niya, ko'y pananawon, nakita na ko sa kakamot, nada sa bungbong, nagsuwat si agasiga. Imagine na, kamot ra ha? Unya ang nakasulat, many. Nya tikil din parsin sa ilaw. So ang atong sa Daniel chapter 5:22, mao na ni ang tubag tan-awa sa verse 22. Ingon siya, og ikaw Belshazzar, iyang anak kinsa nga gipasabot niya si Nabucodonosor, anak sa hari. Nga maoy napuli kini si Belshazzar, maoy napuli siyang papa nga hari. Ingon siya, ikaw Belshazzar, nga iyang anak wala magmapaubsanon bisag nasayod ka ni ining tanan. Ang iyang papangs Nabucodonosor, grabe man to garbo. So, Obadias 1:4, ingon siya sa imong garbo, bisan pag mulupad ka sa mas agilag mga naukanaw o magsalag sa kabituunan, hulugon ko ikaw, nagingon ng Diyos. O mao ni ang nahitabo ni Nabucodonosor. Samtang ang gidangatan ni Nabucodonosor, nahibaw-an ni Belshazzar, sa panahon na nga si Belshazzar na mo'y naghari, wala gyud niya kahadloki ang Diyos. Ni Daniel. Ingon ang verse 23, nagpasigarbo ka Hinoon, batok sa Ginoo sa langit, o gipakuha mo ang mga galamiton sa iyang templo, aron tagayan nimo og bino sa imong pagpakig-inom uban sa imong mga kadagkuan og mga asawa og mga puyo-puyo. Gidayeg nimo ang Dios nga bulawan, plata, bronse, puthaw, kahoy ug bato, nga dili makadungog ug dili makakita o mahibalo, apan wala mo hinuon pasidunggi ang Dios nga maoy naghatag kanimo kinabuhi og sa imong kadato. Wanigi kasab-an siya ni Daniel. Munang klaro kay na sa atong mga kaigsuonan, mga igsuon nga kusog kayong manalipod ba kabahin anang ilahang wala lagi may nagsimba. Nang nga wala mo nagsimba manong dili man ninyo idiretso ang inyong papasidungog sa Dios. Inyong mga halad, mga pagpasalamat, mga kapistahan nganong dili iya man sa Dios. Nga ningon gani dire simba sa mga bato, sa mga bulawan, sa mga bronze, plata, mga kahoy, dili man ginhawa, di makakita, di makadungog. So mausap ni gibuhat ni Belshazzar. Unya ang gigamit niya mga gamit sa templo. Kuha na to. Sa verse 24. Ang kamot nga imong nakita nga misulat ni ining mga pulonga gikan kaniya. Ang mga pulong mao kini, many tikil og parsin. Na itulo. Ang usang gibalik lang many. Nya ikaduha tikil, nya ikatulo parsin. Muna yan nakita. Then ingon diha pagsulti, mao kini ang ilang kahulugan. Ang many giihap sa Dios ang gidaghanon sa mga adlaw nga magpabilin ka ingon nga hari og natapos na kini. Wow! Hukman siya. Unya ang tikil ingon diha, gitimbang ka og nahikaplagan nga kulang kas gibug-aton. So mo ni atong hisgutan nga kapakyasan sa tawo. Ganina pisi man tong gigamit sa pagsukod sa gugma, sa presensya, sa grasya, sa pagpamuhat sa balang espiritu. Di matugkad og di malangoy. Pero ang kapakyasan sa tawo di gitimbang. Dingon diha, ang parsin gibahin-bahin ang imong gingharian o gihatag ngadto sa taga-Media o taga-Persya. Grabing silot, no? Kuyaw kayo. Sa tong una, many. Wa na. Tapos na. Inihap na ang imong mga adlaw. Sa sunod, parsin. Tikil. Gitimbang o kulang sa kabug-aton. Nakaron,
Kung timbangon sa Dios ang atong paghigugman niya mo, siguro ka, timbangon sa Ginoo ning atong pagkamatarong, timbangon sa Dios ang ato ang pagpangalagad niya, timbangon niya ang atong pagpasalamat, timbangon ang atong mga pagdayeg. Makaingon ka ang Diyos, wow, naghinubra ang gibugaton. Or pariha gihapon kang Nebukadnezar, ni Belshazzar, nga kulang sa kabugaton. Nga naman, ang gihatagan niya kabugaton, mga Diyos-Diyos, hinimo sa bulawan, hinimo sa silver, hinimo sa kahoy, hinimo sa bronze, hinimo sa bato, hinimo sa yutang kolonon. Maoy gihatagan kabugaton ni Belshazzar. Mo'y gihatagan niya kabugaton ang iyang mga babae, mga puyo-puyo. Mo'y gihatagan niya kabugaton nga lipayon ang iyang mga kadagkuan. Mo'y gihatagan niya kabugaton ang iyang mga asawa. Pero ang Diyos wa niya hatagi kabugaton. Na kung tumbangon ka karon sa Dios, gihatagan ba nimo kabugaton ang pagbasa sa pulong sa Ginoo or mas bugat pa nimo nga mas bililon pa nimo nang magsigir kag Facebook? Gihatagan ba nato kabugaton nga mo gahintag panahon magampo? Or mas gihatagan na itong kabugaton nga magsigir at tagtanaw og TV. Magsigig pakigtabi sa silinganan. That is why si Lord nagsita na pod. Dili gusto ni Lord. Mo'y hinungdan mga igsuon nga bisag unsa kalawom, nagkalawom og mas mulawom pa ang gugma sa Dios matag adlaw nga magadangat sa atong kinabuhi. Dili nato na siya mapansin. Nganuman, ang atong gugma niya kulang sa gibugaton. Gusto mo i-probe na to na? Maninguha ang batanon mga igsuon nga tos dalaga. Bisag nag-uwan, wala siya i-raincoat. Sundoon na niya dito sa Jollibee. Ihato tikas Lourdes. Sundoon na to sa McDonald's. Sundoon sa Baiso. Sundoon sa Yube. Ihatod ka nako sa lapas. Kaya gihatang kag kabugaton. Pero, pag tara na, kay simbaron. Ulan man. Sakit-sakit akong ulo. That is why kung timbangon, kulang. Kanunay kulang. Kana na, Joy, gibugaton ang gugma ng nituyok na siya niya, mo anam siya og parking diha. Okay? Nagod siya dipikto. Kulang sa kabugaton. Unya remember nga naanay wordaan nga giihap na ang mga adlaw. Nawata kabalo mga igsuon kung kanus aning mga adlaw sa atoa matapos ang atong kinabuhi. Unya ang kulba kayo matapos na lang atong kinabuhi, kulang gihapon sa kabugaton ang atong pag-ila sa Dios. Ang atong pagsimba, pagpasidungog ug pagpasalamat sa Ginoo. And then ingon siyang mabahin ang imong kingdom. No? Si Lord buong buo ang blessing nga para ra gyud unta nimo. Pero kung kulang man sa kabugaton ang atong paghatag o pagtagad sa Dios, mo na hinungdan nga siging masplit. Sige tang makulangan. Kapakyasan ni sa tawo. Kini si Belshazzar gihigugman ni ayo sa Dios. Pero mag-unsa man ang gilapdon, ang gilawmon sa gugmas Ginoo. Kung ang kasing-kasing sa tao wala gyud mag-ila og Dios. Wala gyud niya hatagig kabugaton ng Dios. Sige ko nag-encourage every time nga mawali ko ani sa tubangan. Muingon jud ko basa tas iyang pulong, ampo gyud ta kanunay, kanunay gyud ang mga pagpasidaan. Ngano man tungod kay mga paghatag naggibugaton ngadto sa atong Dios. Gani nasuway na ta nga tungod kay ang Ginoo sige ra mang dili nato ma-priority kaniadto, mausab nga kanang ato ang mga gipangdangatan karon, igo na kaayong kapanaminan nato sa atong mga kasinatian. No? Nya natay mga pangutana, may ka brad, sister, pastor, kuya, ate, nganong delay man? Si Lord walay delay. Kita ray mo likay-likay mo langay-langay. No? Sa niaging Sunday, ningon dito nga
Si Lord naghimo siya agianan. Yung sa seek ye first the kingdom of God and His righteousness. So diha sa kingdom and His righteousness, diha mo agi ang rumaragasang pabor at pagpapala. Pero kay wala man kadiha gaatang. Tuwa man kaslain. That is why blessed jud kaayo tong kanunay nagpailawom ragyod naghatag kabug-aton diha sa Ginoo. And usa ka butang nga atong makatunan gyud ayo aning kapakyasan diri ni Belshazzar nga maupod ang imo ug ang akong kapakyasan. Kanang mga butang nga iya sa Dios nga ato pong ipagamit sa kalibutan. Nga kung atong ipagamit sa kalibutan na ay kabug-aton pero para sa Ginoo way kabug-aton. Butang ni sa templo. Tungod sa iyang gusto niyang lipayon ang iyang mga kadagkuan sa iyang gingharian, ang iyang mga babae, ang iyang mga asawa, ang mga puyo-puyo, iyang gigamit ning mga espesyal kayong mga bulawan nga galamiton para sa Dios. Kay iya silang gihatagan og kabugaton. Nga ang Dios nay wala niya tagda. Og sa makadaghang panahon ingana sabta. Ang atong talent kinagrabihan kayo kang mudayeg, lami kayo ang imong tingog. Pero ngano ka, nga ugnaan na ka sa Ginoo magdayeg na mararag. Ito tayo mga halimbawa na tong awit dire. Tungod kanimo, hunat na kayo ang uban eh. Tungod kanimo. Wala atagi kabugaton. Ayaw judge pastor, ngano dayeg pa naanar ka pastor, pero ang kasing-kasing si intro bis Ginoo. Oh. Ngano no? Dami na kayo tungod kanimo. Pero adto dito kay rally. Kay naay rally diha sa sentro. Kay inyong grupo maayong manayaway gitawag mong mo present dito. Lami kang mo kanta, pakantahon ka dito sa sentro. Pina-worship pa ka dito. Kalibutanong awit. Nakabihis pag-ayo. You know what, na-realize na ko mga igsuon, unsa ka kanindot sa Ginoo. Ikaw, gitagaan gyud kag kabugaton o kanindot diha sa Lord. Dunay usa ka party, night party. Party siya sa, kanang sadya nga panagsadya mga igsuon, ay mga sayawanay, ay mga kinantahay. Then, na dito nagkalain-lain klaseng balloons. And sosyalan kayo ang dating. And suddenly, mga igsuon, magsugod na unta. Ang tanan nga musulod dito na amay sila, kanay gagmayng suga, na dagkong suga, maigo itong mga balon, nice yung kayo. And suddenly, magsugod na unta sila, boom, ni burn out. And you say nga, ang tanang kanindot nga imong nakita, kung wala ang kahayag, walay lame. Muna yung si Lord, I am the light of the world. Kahit anong meron ka sa buhay mo, pag walay kahayag, wa kay nindot. Di ka attractive. Ngano ka nga sila, basta, muna, ayaw mo kumpiyansaan ng mga lalaki, manguyab ninyo, day. Muingong ikaw ang kahayag sa parties kagabhion. No? Pagsulod na ko sa church, ngit-ngit, yun kaayo, akong panglantaw. Sa diyang nakitaan tikaw. Ikaw ang kahayag sa kagabion. Gibayluan na si Lord, gihimong Antichrist. Ingon si Lord, I am the light of the world. Pasangin lang na dayon tong kabalo ka karis. Ikaw ang light sa party rong gabion. La! Wit! Wiw! Nga na, no? Pasangin lang si Lord. Si Lord, walaan og kabugaton, ang tao, hadaga kabugaton. Ang mga deity, ang mga kinaiya, ang mga butang, ang mga pamatasan nga naalamang sa Dios, walaon niya, kuhaon nato, ug atong ibutang sa tao. Na kung balikan tong kaganina nito na present og kanta kay atong i-welcome si Jonas Karch, Alaseman, Katubig. Pakpak! Hindi po makpak. Sige lang. No? Nya. Sulod na dahil dito sa palpit. Dungo-dungo, pakunuhan. Sugod na og music.
Unya iniganta na pinapiyong-piyong. Unsa tong kartang Martin Nievera? Limot ko. Dugay na kaayo. Say sana maulit. Pinapiyong-piyong. Sana ikay muling makita ko. Pinadakop-dakop paghangin. Sana'y ikay muling makita ko. Feel kayo? Labi ng mga contest na ang judge, nindutag tingog pero dili feel niya. Oh, hagbong. Pero igo-igo na yung tingog pero kinasing-kasing siya natandog ko. Kalibutan no na natandog. Ni daog. Pakanta para sa Ginoo. Kisay naghahatag ana nga mga kupas nga galamiton. Kana nga mga gold nga galamiton. Kana nga mga talent nga naa nato. Kinsay naghatag ana ang Dios. Galamiton na sa templo. Pero ngano nga og para sa Ginoo walay kabugaton, pero kung para sa mga kalihukang kalibutanon ay kabugaton. Si Pastor Ed nagwali siya, minaw ko manglaba. Kamo manglaba mo pag kanunay mo pamatig wali. Na-bless ko, hopefully na apo ni nagtanaw si ma'am. Taga-tip-tip na siya. Unya nagtrabaho siya sa St. Peter office. Bisag na siya sa trabahoan, halaga serious gyud na siya sa mga wali. Nga nagtrabaho ka o nalimot na ka nga, uy, udto na di aron tungod kay kanunay ra kang nagpapuno sa pulong sa Dios. Kay kanunay nimong gihatag kag kabugaton. Kana mo tan-aw kag salida hatagan nimong kabugaton nang imong gitan-aw. Og horror magpanggunit pakas bangko. Pero maminaw og wali. Di ba? So si Lord jealous kayo mananingon siya inihapon imong adlaw. Gitimbang ka kulang kas gibugaton. Imong gingarian bukon ako. Ma-broken heart ta. Sanginlan pa dyan si Lord. Kinsa man ang sala nimo, kay imbis si Lord hatagan na ito kabugaton, ang tao. Ang tao. Kaniadto kanang masakitan ka kay bulagan bitaw ka, nya maghubog-hubog dayon. Numinom dayon. Unya mga kanta nimo mga puro maoy puro mga selpiti, kung ako na lang sana ang iyong minahal. Na? Nya. Napay awit nga grabe. Nanduta sa awit kung kana ang awit na compose para sa Ginoo. Kanang ningon diyan, basta't kasama kita. O si sumpay, wala nang kailangan pa. Tinuod na nga kanta nga wala na kay gikinahanglan pa kung ang Dios imong kauban. Pero ang problema kana nga kanta na compose para sa tawo. Tungod sa iyang gugma ng tawhana, iyang gigaman og kanta, ang kanta nagingon, basta't kasama kita, wala nang kailangan pa, lahat ay may iaalay sa iyo. Nindo taon-ta kung kanang nakantahan, na-compose o gikanta na sa simbahan. Ang problema, dili. Napailain, kanang team song sa PCSO. Kisay pamilyar, anak? Anang Loto, Suertres? Suertres Loto? Ha? Kanang ilang team song. Isa to, ha? Makakuan ka nga, lami kayo ang message. PCSO. Mga anak nagkalit. Lahat. Okay, sorry na. Hindi yun siya mahinumduman. Yatagag kabugaton. Oh, pag naatay mga lakaw sa gawas, pag naay mga meeting outside, pag naatay mga importanteng lakaw, gani ang atong pag-eskwela o ang atong mga trabaho, ang atong mga appointment, gihatagan atong kabugaton kaysa sa Diyos. Sakto?
Oh, pag ingana nimo sa oras, klase na ko alas 8, grabing sayo kayo. Pero pag Domingo, simba na po, nakakapuwi. Tinoon? Kaya si Lord nag-complain na sa ato, buti na lang ang gugma ni Lord, lapad o dili matugkad ang giladmon. Nimo og nako nga mapakyason. Ezekiel 47, nili na niya matugkad og nilangoy na lang siya. But sadyang ang tao na, wa gyud kuhaan niya kabug-aton ang Ginoo. Now kini si Belshazzar, kahibaw kayo siya sa tanang milagro nga gibuhat sa Dios sa Babylonia. Ang Diyos ni Meshach, Shadrach ug Abednego. Si Meshach, Shadrach ug Abednego gisugnod sa kalayo, pero pag katong nagsugnod sa kalayo, diara sila, distansya ra sila sa kalayo, nangamatay sila sa kainit. Pero ang gisugnod nangabuhi wa gani na nimahong sunog ang ilang biste ug nahimo na silang upat nga naglakaw-lakaw dito bisag tulo ra sa isugnod kay dunay usang sama sa kilat nga ilang nakauban. Nahibal-an na ni Belshazzar tungod kay si Belshazzar anak man ni sa hari. Si Daniel, gipakaon na dito sa leon. Kay baso yan eh. Grabe kayo ang pagpamuhat ni Lord, pero wag yun na ila. Iyang papa si Zerubbabel, si Nabucodonosor. Tungod sa iyang garbo ni ingon siya siyang kaugalingon. Tungod sa akong gahom o kusog, ni ampo, ni bow down o ni surrender nako ang mga kanasuran. Ingon ang Ginoo, mapahitason ka, tanawa, may sama kas mga hayop. Gikuhaan siya kaalam sa Dios. Nikuyog siya sa mga hayupan og nikaon siya sagbot. Ang iyang tubo, ang iyang buhok ni tubo, ang iyang kuko ni tubo daw kukos agila. Hangtod nga niila sa Ginoo, usa panoon siya gibalikan sa maayong pangisip. O gibalik siya ingon nga hari. Og naghimo na siya kasulatan nga ang tanang gingharian, ang tanan nga maabot aning akong balaod, kinahanglang mosimba sa Dios ni Daniel. Pero ang iyang anak nalimot, anak. Gipakawalay bili niya na. Sa dihang ang iyan ng anak mo'y naghari. Mga butang nga iya sa templo, iya sa Dios, iyang gipagamit sa mga kahilayan. And muna'y kuyaw na to karon. Pila ka mga sikat nga mga singer, nangamatay na lang sila, mga international nga singer. Nagtubo silang nagkat-on og awit sa simbahan. Sadyang nagkat-on na silang na-develop na ang ilang skill sa music, sa panag-awit. Sud na sila dayon sa industriya, sa music. Sa mga awit. Nisikat sila sa tibuok kalibutan. Naghimo silang mga awit, mga sayaw, nga dili malimtan sa mga tao sa kalibutan. Bisan nangamatay na sila, doon nagyapoy mag-moonwalk. Moonwalk, tawag anak. Na? Bisan nangamatay sila, paghyapoy musuhid sa ilahang pina. Di ko kamao. Ha? Mga labay-labay o gitar, mga labay-labay o microphone niya, pinatuyok sa microphone. Kinagrabihan. Diin na sila gikan sa church. Ang ilang atalin hinatag sa Ginoo. Gigamit sila, nagkat-on silang instrument, nagkat-on silang maminaw, nagkat-on silang mga nota sa church. Sa nakat-on na sila, dito na nila gigamit sa kalibutan, sama kang Belshazzar. Ang mga butang nga iya sa Dios, iya sa templo, gipagamit nga ito sa iyang mga kababayinan. Paggamit sa Ginoo, hangtod. Dong Jimar, ha? Grabe kayo. Mo si Lord magpahinumdom sa kada usa nato. Giunsa ba nato si Lord paghatag og kabug-aton? Giunsa man nato siya paghimong priorities tong kinabuhi. Kagabi ang among diskusyon, ang complaint ni Lord. Ingon ang Ginoo, wala ba man nasayod nganong naingon ana ang inyong kahimtang karon? Tungas mo kabukiran. Pangwa mo kahoy, tukura akong templo. Payahay mo og tukod. Buhat sa inyong mga kagalingon.
Nga mga panimalay, akong templo, nagpabiling guba gihapon. It means wala nila giuna ang Diyos. Og eksakto kaayo na, nga mao na atong gipanghimo. Di ba? Kana bang mo yung first date ni mo ugma sa imong uyab? Di ka katulog, sige kag pili-pili unsay imong isuot nga sapatos. Unsay isuot imong kalsones, alahigon primo ati tanawa ati, okay ra ni ati. Tanawa ati. Sa sapawan ako foam aniti arong mo aksyon ning bawo. Na di na ka mapugnan ni pastor sa imong ka-churchmate, sa imong mga friend, sa imong ginikanan o sa imong mga igsuon tungod kay gihatagan nimo ng kabugaton. Gugma lagi, di mapugag baha. Di mapugag virus, ma-delta, ma-immune or ma-virant. Lambda o sa pana. Di mapugna na nga gugma. Pero para sa Ginoo, di pa panahon ron. COVID ba ron? Ako lagi niya itong adtoon, bisitaon, walihan. Di pa panahon ron, COVID ba ya? Wala kayo hatagig kabugaton, basta iya sa Lord. Ni apay lain. Kapakyasan sa tao, makita na ito mga igsuon sa Amos. Amos or Amos. Sama Amos ha? Chapter 7. Verse 7 to 9. Muna kapakyasan sa tao. Or Amos sa Bisaya. Chapter 7. Verses 7 to 9. Ingon diha. Gipakita kanako sa Ginoo kining panan-awon. Nakita ko siya nga nagtindog tupad sa usa ka parel nga nagkupot og tunton. Nangutana siya kanako, Amos, usa may imong nakita? Tunton, may tubag ako. Unya, mingon siya, tanawa, kisa ningon ang Diyos. Gigamitan kog tunton ang akong katawhan nga Israel og hiwi gayud sila dili na mausab ang akong panghuna-huna or huna-huna bahin sa pagsilot kanila. Ang mga dapit diin nagsimba ang mga dapit diin nagsimba ang mga kaliwat ni Isaac gubon o gunubon sa ang mga balaang dapit sa Israel. Pinaagi sa gubat puuhon ko ang mga kaliwat ni Hari Jehoram. So niya na po, tunton. Kaganina, mitrosan, pisi, sukod. Sa Ezekiel 47. O niya, dito sa Daniel chapter 5, timbangan. Gitimbang. Nadire, tunton. Kanang wala nakailag tunton, ingong amen. Na wala nakailag tunton. Kanang tunton, mital na siya, nga mura siya og bugat, murag kasing bitaw. Flat ang iyang ani, unya, metal siya nga circle. Unya, nana siya nylon. Nga kung magpatindog ka og haligi, imong saitan ang nylon, ang puthaw nas ilalom gabitay, nga naon. Hiwi, gining nylon ba? Tarong kayo tong ako ang haligi, oh. Pero kining nylon may bawog. Muna siya itunton. Now, si Lord na nagtindog sa gilid sa pader. So kung ikaw ni si Amos, ang imong huna-huna, basin og ang pader mo hiwi. Kay mo may gagunit mo si Lord og tunton. Nanana dito, saitan-saitan niya. Pero ang iya di ay giingon, ang pagkinabuhi sa iyang mga katawhan. Gigamitan niya og tunton, hiwi gyud. Hala no? Hiwi gyud. Sa tao mga igsuon, kaya nato nang magpatarong-tarong ta, magpabutan-buutan ta. Pero sa Ginoo kita gyud siya nahiwi kadihag naon sa kadihag. Gamitan man kaniya siyang tunton. Kung ikaw babae nga naninguha nimo ang lalaki, ang imong makita sa lalaki straight tanan. Tulid kayo. Buutan kayo siya, humble kayo siya. Gwapo jud siya. Para nimo. Straight kayo.
Wa kay makit ang hiwi. Nya siya pod, wala pod siya makit ang sayop nimo. Nga naman, ingon ang gugma, ingon ang Bible, ang gugma nagtabon sa mga kapakyasan. So wa kay makit ang hiwi. Pero sa diyang mabugnaw na mo sa usag-usa, dito na makita na nimo tanan. Unya hangtod nagbulag mo, nahimo na nimo siyang ex. Imo na siyang ipanugilon sa imong bag-o katong akong ex. Imagine na nag-date me, ako pa nipalit niya fishball. Ha? Grabe ni Huna, tsagkaon na tong quick buy. Nya nakahurot siya siyam kabuok. Ako po ginagmay na pod ko. Hala ni kaon pa man na siya og isaw. 15 pod kabuok. Pagkataod-taod ni kalit man na siya ingon. Bayari be. Hala! Wa good. Nga na no? Wala kay makita ang hiwi. And kita po magpatarong-tarong ta. Dapat di ko masayop. Malay, man-discourage pa lang ni siya na ako. Maato pa lang ni silain. Gihatagan ni mag-ayog kabugaton. Pero si Lord, baliwala. Waga ni tayo pake, mosulod ko ron, moawit ko ron, di preparado akong kasing-kasing na kung isa lang ka nabuhat, bahala ka diya. Basta kayo na ako dire, nasimba ko. Wala'y pake. Wala'y pagsusis sa una-una, wala'y pagsusis kasing-kasing, wala'y pagsusis pag kinabuhi. Kaya wala tagaay kabugaton si Lord. O wala ko nakigsulti ni mo lang, nakigsulti sa akong kaugalingon. Pila ka mga sleepless night. Di ko katog, inigadla mo klase. Minanok ka kanunay. Usay, ang mga estudyante, tanaw ko sa orasan, napay 15 minutes. Hilo mo. Hukdong sa may 15 minutes. Tulog kayo. Pero mas wala ko itulog akong wife. Night shift man sila. Grabe kayo. And then grabe kayo kung makatubag-tubag sa akong mama kaniadto. And while nagkugos ko sa akong anak, galaw na, ngingog ng mga manok. Mapadyod siya natulog. Mupiyong ragkadali niya imong ihinay-hinay ug butang. Ingani di ito si mama nako. Kamo mga batanon, pag maminyo na mo na anak, sulay mo atiman og bata, aron ma-realize ninyo giunsa ninyo inyong giunsa mo yung ginikanan sa gagmay pa mo. Ang problema lang po nato di man ta mo tambag atiman man sayon sayunar na tatong inahan. Wa man ta kabalog unsay ilang sacrifices. Imagine na usa duha lisod na gani kayo. How much more katong ni 5, 6. Grabe. Nya wag gyud tay makit ang nindot nga atong i-appreciate ang atong mama. Mama, thank you kayo ma. Wala kay ngana. Napay usahay sa Facebook. Ang Facebook ray atong sultian. Mama, salamat kayo pinangga jud mi nimo. Walay Facebook imong mama. Saan niya pagbasa ato? Di na to ma-feel. So ako gusto ko inganay jud ay. Sakit akong dughan because daghan kaayo ko ang ngayang buhaton nga magaan-gaanan akong mama, malipay siya, wala ko na buhat. Because lahi ang akong gihatagag kabugaton. Kung timbangon ang atong pagtahod o paghigugma sa atong ginikanan, wala, kulang. Pero sa barkada, sigurado na. Sulayag ihap ang imong mga oras sa imong barkadang nagkuyog mo. Kaysa sa mga oras nga imong ubanan imohang pamilya. Makit-ani mo, kulang kas timbang. Samot na diha ni Lord. So makatrabaho ka mo sa 6 kaadlaw, sa 7 kaadlaw, ako ana pod. Niabot na gad ang time nga siya na mismo ni anhi siya ang iyang kapahulayan, siya na mismo ang kapahulayan, wa gyapon tagaig kabugaton. That is why ingon si Lord gamitag tonton. Kabalo mo kining Bible mo ni ang tonton. Mo ni ang level. Naay gitawag na tog bar level ana. Ako inganaon nimo, may bawan nimo tindog na tarong gyud siya kay ang iyang bula sa tunga mo sinter gyud siya mo igo. Tunton gihapon na siya. Nakaring dire niyon diha nga tunton gigamit ang hiwi. Hiwi gyud bisag kung saon.
So nahukman. Hukman gyud siya. Now balik ta sa gihisgutan nga gugma og kaayo sa Ginoo mga igsoon. Adto ta sa Zechariah. Zechariah chapter 2 verses 1 to 5. Zechariah chapter 2 verses 1 to 5. Sa laing pananawon, nakita ko ang usa ka tawo nga nagdalag igsusukod. Na mao gyapon no? Mga metrosan lagi ni mga sukod-sukod, mga timbang-timbang lagi ni ron. Sa verse 2, unya giingnan ko siya asa ka paingon. O gitubag ako niya, sukdon ko ang Jerusalem, arong masayran ko ang iyang gitason o gilapdon. Ikaw o ako, tugutan sa Ginoo, nga suwayon tag mga kalisdanan, problema, balatian o bisan unsa. Kay sukdon niya ang atong gugma kaniya, ang atong pagkasabutan niya, ang atong pagpakigsaad niya, ang atong pag-alagad, ang atong gugma, ang atong pagsalig, ang atong pagtuo, sukdon sa Dios. Ang gitason ug ang gilapdon. Kay usahay, thank you Lord, praise God, hallelujah, labi nagdaghang blessing. Pero na ginagmay mga pagsulay, maanong ginganim ko niyo, mauta man ka Lord, pag-ua kayo ka. Daghan na kayo kog Domingo atindan sa church Lord, gingani gapon ko nimo. Sukdon ni Lord, sama nga ang Jerusalem, ang syudad, uluhang syudad sa Juda gisukod sa Dios. Sa verse 3 ningon, unya ang anghel nga akong gikasulti miduol kanako ug misugat kaniya ang laing anghel. Ang anghel nga akong gikasulti miingon kaniya, dagan ngadto sa batanon nga nagdalag igsusukod ug ingna siya. Ang Jerusalem pagapuy-an sama sa mga balangay nga walay parel tungod kay daghan man kaayo ang mga tawo ug ang mga kahayupan nga mamuyo niini. Now ani nga time ga prophesy ni si Zechariah og paglaom sa Israel. Nga dili na siya pwedeng padiran tungod sa kadaghan. Nakita sab nako ni mga igsuon kani nga mga panan-awon dinhi sa ato ang mga panghitabo karon. Nga kanang giingon diha sa Isaiah 60, Isaiah chapter 60 o Isaiah chapter 54. Ingon siya, inatag ayo ang imong tulda, palapdi ang imong dapit, liguna ang mga ugsok, kay mudangat, muabot kanimo ang katawan. Nagtigom na sila, naghiusa. Kuguson sa imong mga kalalakinan, ang mga kababayinan, o mangutanaw niya ka, diin man ni sila gikan, o kisa may nanganak ani nila, tungod kay mo sanay kapag ayo. Sa 16, ingon, dunay dili maihap nga mga kamilyo. Ari sa gawas. That is why hinaynayan na po natong tambak na diha, kay ato rang sirkulan ng lubi. Dili maapil siya siminto. Kay aron ang space. Pwede siyang masuksukan og mga motor. No? That's the plate. Kaya na blessing si Lord. Kaya ang blessing sa Ginoo, labaw pas bulawan kay kalag. Kinabuhi kagabi naga-komprontahay na, sana, lustam da, manglakaw na ta, manangyaw na ta. Ingon putok ubang, nanugob pa gani ta. Sugob pa ko lang. No? Natanawa. O, naana po. Mangga people. Lahi tong una. Naana po. Mga lisudar ba na sila hakutan nagmotor kay daghan po sila. Munaog ba to sila dito sa San Isidro? So, naay promise si Lord. Siya nga dili padiran tungod kay mudaghan. Munya ani nga time ang mga Israelita ang ilang panghuna-huna nga mapuo na silag mahurot.
Usahay ang atong panghuna-huna, baliktad sa mga plano sa Dios. Munang kung nakahuna-huna kag mga negatibo, never mind. Kay ang plano ni Lord mas labaw pa kaysa sa imuhang naplanuhan. And Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you. Plans to prosper you. Pero ang mga previous verses, 28, 27, 26, ingon diha, ayaw ka mo paminaw, nibisan kinsa. Kaya ako ra ang Diyos nga nasayod sa unsay akong plano para ninyo. Na maminaw ka sa tao, mag-uol gyud ka. Kay kining tao lami, tamis kaayo, hulmigason mo saad. Katulagi mo ingon, ikaw ang light sa party night. Ikaw ang naghatag ka anindot sa kagabhion. Nga na. Pero wa na. Ini kabos panahon, wa na hinungdan. So di apa. Ingon sa verse 5. Kay nagsaad ang Ginoo nga siya mahimong usa ka paril. Nga kalayo libot sa Jerusalem. Aron pagpanalipod ni ini ug magpuyo siya dinhi ni ini sa tanan niyang himaya. Karon mga igsuon do na ning mga COVID. Nasa buhol ko no, naanak ko no ning mga virant, mga gamhanang COVID. Kato ko nung corona kay, ano to, okay rap to. Karon ko nung mga gamhana na. Mga imyo, mga delta, mga lambda, mga daghan na. Karon madunggan pa jud nimo nga may nigbalita mayong pila na kalibo di na mo dawat ang hospital sa Galyares og dili patient COVID. Kay tungod sa kadaghan, mas mudaghan pa mangyud na kay dako kay slag income man ana. Nya kabisag na ubo lang ka diha og nasipon ka. Kaniadto napanuhutan ka karon na COVID man jud ka. Kaniadto ma'am bere na ulanan ra ka ma'am. Karon na COVID jud ka. Mawad-an kag panglasa kaniadto gisipon ka. Pero karon COVID. Naubo ka kay nakahanggab kag ilok, sorry. COVID. Na? Unya, makataranta kaayo. Ang nakaproblema manggod ana. Tungod kay dili maayong pagbalanse. COVID ray problema, ligon kag stamina, kaya nimo nang i-survive. Wala symptomatic gani ka bisan pag mayong delta variant na. Nganong na symptomatic nga delta kusgan man kana. Napay delta 2 SARS. Severe acute respiratory syndrome. Asymptomatic. Severe na gani, acute pag yun. Severe, grabe, acute, lisod na. Nya asymptomatic, wala giubo, wala gilanta. So bisag kaya ra nimo, taas ang imong immune system, kaya nimong i-overcome ang maong sakit. Pero kay naa na may giingon daan nga hadlok ni makamatay ni ing ana mauna. So, sirado ng imong tindahan. Pagbutang og plastic dia, ayaw og gawas dia, pustag plastic nimong kwarto. Patay gaway oxygen. Giputos nimong plastic. Ga face mask pa ka, ga facial, puston pag plastic imong room. Kisay mabuhi. So, grabe, lisod na kayo. Ang sistema ba? Now, din sa Bible, Zachariah, niingon siya nga ako ang Diyos. Ako ang Diyos nga mao ang pader, kalayo. So kung ang Ginoo mao ang pader, mao ang manalipod nato, ang Diyos mao ang kalayo nga naglibot nato, kinsa man ang bakteryaha diha? Wala po ko nag-ingon nga kanang naa naman tay Ginoo, di na ta mataptag sakit. Kani nga atong lawas, amigo ni sa sakit. Pero ang atong Diyos gamhanan, labaw pa sa kagamhanan sa bisan unsang sakit. Amen ba? Og ang pinaka saad ni Lord nga nagpakita og lapad lawom kay niyang gugma kanang naa sa verse 5. Di ba na ay barrier?
Pero ningon si Lord, ayaw nagbutangi barrier. Ayaw nagbutangi og pader. Di ba naaman tayo atong mga gipang huna-huna nga kaugalingon nga safety, kaugalingon nga seguridad. Mo training pa taon saon nga ingani ang safety, ingana ang seguridad. Pero niingon si Lord, ayaw nagbutangi diha. Ako na'y bahala, ana. Ingon siya sa verse 5, nagsad ang Ginoo nga siya mahimong usa ka paril nga kalayo libot sa Jerusalem. O kining Jerusalem, uluhang siyudad, nga gisgutan dito sa Juda, pero kay ikaw man karon ang ipakigsultian ni Lord, ikaw ni, imo ning pamilya, imo ning church. Si Lord nagsaad, maglibot siya kalayo ani. Siya magbutang og pader. Ba't kabalo ka? Nice kayo, lami kayo, power kayo ni nga saad kung imo ning dawaton. Pero kung imo ning duha-duhaan, lisod, niya na kang, uriyag kuan ko ho, maunsa ko ha? Naiuban mga igsuon nga kanang moduol bitag mga huluhimalad, mga tagna-tagna. Niya gingnan siya nga, ang imong likayan, brother, kay nakita nako sa bulang kristal nga mamatay ka sa ligid. Ligid kuno. So ang ipasabot nga madasmagan ba kog sakyanan, mosakay kog motor, madisgrasya ang motor. Or madasmagan kog tarak-tarak, duwaan sa kong anak, matumban ba nako, maslide ko, mamatay ko. Kay mao lagi gipanagna. So niadto siya dito sa lasang. Niadto siya sa kakahuyan kanang walay ligid. Nipuyo siya bukid nga walay ligid. Natagakan siya ligid sa eroplano. Joke ra na mga igsuon. Sa pagkatinuod lang si Lord ang iyang gugma, ang iyang panalipod na animo. Naasay protection nimo. O iyang i-allow din, naasay purpose. In every circumstances, naasay magatabang sa imuha. Pero muingon na gani kang ipasagdan ko ni Lord, nabugnaw na sis yung gugma nako, mabaw kayo ang iyang pag-atiman, paghigugma, ang iyang grasya, ang iyang kaluoy, mabaw kayo. Mali, ang atong gugma, maoy pakyas, iyang gugma, lawom, ug dili matugkad. Muna'y kinahanglan natong masabtan mo nang siya karon mo'y nag-promise sa to. Because kaniadto, uso kayo tong mga self-defense sa barangay-barangay, no? Kada barangay. Moanha ka, inig mabiyernes sa gabi, diha sa mga basketball court, gakulo karate na sila. Diha, mga hubog na dito, ipakita na dahil nila ilang mga pinajakitsan. Ngana na. Mga drunken master, mag-self-defense na sila. Nya, pagpusid, boom, human, awa na. Usok ay na. Kay self-defense lagi. Na? Yung mga Bible student, mga eskwela mo, anak. Na? Nya, mag-PE. PE, magsulo self-defense. Kabalo ka, bisag kung saan yung mag-defense sa imong kaugalingon. Wala, gihapon. Pero si Lord nag-promise siya, iyang gugma lawom lapad, dili matugkad, habog pas kalangitan, lawom pas kadagatan, kusog pas kanginan. Daw kalayo ang iyang protection nga maglibot sa imuha. And all you have to do is to claim His promises. Lord, nag-ingon ka sa imong saad. Nabitaw ka ng mga balatian. Remember, ingon din ka sa imong saad. Lord, ingon ka sa imong saad. Di ka pareha sa akong ex, Lord. Hindi, butuman siyang saad, butuman ka. Hinumduman mo ang mga saad sa Diyos. Now, tungod kay ang gugma sa Diyos, lapad og lawom. Og dili matugkad sa tao nga mapakyason. Hatagan nato nig pagtagad, gibugaton og response nato. Kinahanglan natong hatagan og priority ang pagpangalagad sa Diyos. First priority, si Lord. Unahon na to si Lord. Kanunay, gibalik to. Seek ye first His kingdom, His righteousness.
All these things shall be added. Nganong added ang all these things? Kabalo ba kung saan ang all these things? Ka Lord na. It means mga maayong butang nga iyang ihatag nimo. Anang iyang giingong all these things shall be added. Pero sa makadaghang panahon, nahimo utang daw Belshazzar. Wala na to hatagig kabug-aton ang Dios. Kaniya to mga igsuon, closing na taan eh. Short lang na nga testimony. Siguro sa among magsuon, na po man may kabuk, ako'y hilig kayo anang mga kantang rap. Rap ba'y tawag anak? Anang paspas? Ang man po ng midli, katang sunod-sunod no? Paningkamutan dyan nako nang makuha nako na, kay gusto nako nga, marag medyo, kuan ko. And then bisan og mga Walkman patong gamit sa una, mga kaset nga balik-balik. Sigihon gyud ako nagpaminaw. Nya kaniad karon search ra kas Google kaniadto palit-palit pa kag song hits kanang bitang mura og brochure. Murag brochure unya inig ana nimo puro na mga kanta nya na chord. Palit jud mi ana. Manghulam sa mga silinganan bisag ang gitara wala na chord hala. Napay chord grabe pugwa. Sa kayaba gugayo na. Natagaan jud o grabing kabug-aton. Pag naalam na ang song, grabe. Dili lang kay kabisaduhon ang lyrics, pati ang boses sa nagkanta, suheron. Na? Suheron. O niya ka nang gisigin na kag suhid-suhid ka na si Shaggy. Ilan mong Shaggy? Kanang magkantang mamalikas? No? Shaggy. Girl, you're my angel. You're my darling baby. Na? Kana nga mga song. Paspas mo na nga mga song. Katagan yung kabug-aton. Kay gusto lagi nimong ilhon ka ba nga. Mao na. Pero sa dihang naan nakas ginoowaan na. Lami kayo ang kanunay hatagan nimong kabug-aton. Mga butang ay iya sa Diyos. Pag na ay blessing, gusto nato priority ta. Dali, kita kuhag number, talay. Pero para si Lord, wala nato hatagig gibug-aton. Hopefully karon nga kagabion. Masabtan nimo pag-ayo nga bisan ug mabaw, walay kabug-aton, kulang sa timbang ang atong paghigugmag, pag-alagad, pagdaig, pagpasalamat, pag-ampok, pagsimba, pagtuman sa iyang mga sugo. Sa gihapon ang gugma sa Dios lawom og lapad ug ang iyang pagpasaylo dagaya sa atong kinabuhi mga igsoon. Hopefully sa nakita nato tong kinabuhi tungod sa tunton nga mong pulong sa Dios ato ning tinguhaon sa grasyag panabang sa Ginoong matul-id ang atong pagkinabuhi. Ang Ginoo magpanalangin sa mga pulong atong nadunggan karon. Let's pray. Ginoong Dios, salamat kayo sa mga mensahe nga imong gihatag karong gabihuna Ginoo. Salamat kayo Lord nga imo kaming amahan nga sa makausapang gibadlong ni saway gitudluan. And sa pagkatinuod nga kami amahan layo na gyud kaayo sa unsay standard, sa unsay tul-id, sa unsay kasuguan. Kung among pamalandungon ang among kaluoy ngadto sa among isikatawo, mabaw og walay gibug-aton ikumpara sa imong kaluoy sa tibuok kalibutan. Salamat Lord sa imong presensya. Sama kang Belshazzar. Karon nga kagabihon, maabli ang among panghuna-huna. Maabli ang among mga kasing-kasing Ginoo. Sa imong gugma, kami mag-response, dili nami maghatag pagkabukaton sa bisan unsang mga butangan ng kalibutana. Tabangi kami, Lord, ang among pag-alagad kanimo mahimong excitement. Kanunay kaming lipay og dasig. Preparado kami nga mudung sa dapit din kasimbahon. Preparado ang mga butang nga angayan namong iampo. Preparado kami sa angayan namong mga pasalamatan. Andam kami sa kanunay o Dios nga mo pasalamat og matod mga pagdaig di kadimo. Hinlo kami nagpaingon pa lang sa dapit
diin kasimbahon og pasidunggan sa mga pagsimba, Ginoo. Kaming tanan, bisan ako nga nagwali, ay mga panahon, Lord, nga ang mabati na mo nga presensya kutob lang sa among tikod. Mga panahon nga mauli ming uhaw gihapon, kulang sa katagbawan, tungod kay wala na mo hatagig kabugaton ang imong pagpaawas sa imong gugma kanamo. Ang lawom, ang lapad nga mga kaalam nga imong gipaambit diri namo, o Dios, wala na mo hatagig pagtagad. Pasayloa kami, Ginoo. Og himua, o Dios, nga maglangoy kami sa imong grasya sa imong gugma. Ang imong gugma, o Dios, taas pa sa kalangitan. Ang imong gugma, lawom pa sa kadagatan. Ang imong gugma, Ginoo, kusog pa sa kahanginan. Kini among masabtan pag-ayo. O kamong huptan sa among pagkinabuhi. And Father, wala may kahibaw karong panahon na. Grabe kaayo ang epekto sa pandemya. Dakong maminaw kami sa balita, kung dili kami puno sa imong mga saad, mahadlok big mataranta, Ginoo, niining maong mga virant karon, mga nagmutate nga virus. But salamat sa imong saad nga nag-ingon kang ikaw ang among kalayo nga maglibot, maghimahimong pader o protection kanamo, Ginoo. Kami among mga minahal nga tuwa sa layo, tibuok na among pamilya o bisan pa man sa ministry nga imong gihatag. Tungod na sa imong gugma, Ginoo. Hallelujah. Manindog tang tanan, ing na si Lord. Lord, mahigugmaon ka.